So mo ni ma'am ang gitarget gid nato ani kadtog yung mga lisod gid kay nga mga pamilya, Oh, yes, sir. no? So ma'am, so far naa naman ta sa, in fact, towards the end naman kita sa programa, no? Unsa may mga significant impact ba nga inyong nakit-an karon? Site lang tag mga pamilya nga nakaingon ta nga nalingkawas gyud kay mao man gisay tumong sa programa. Can you cite some of the mga clients or families na to nga ni uswag yun, labi na din sa Cebu City? Ingon ani siya, sir. By set ang ato ang programa. Okay. So set 1 Set sama one. sa ginaingon ganina ni Ma'am Lovelyn, katong na-end na tabat ni extend kay kuan na to sila, ilayat na to sila sa SLP. Naapod tay set 4, naapod tay set 6. So for set 1, Nanay nakalayat, ma'am? oo, Nanay nakalayat, daghan. naamay mga naay pipila pero Okay. katong naasad gyud toy tungod sa katong mga sunog, Oh. mga ingon ana bitaw Oh, sa mobalik napiktahan na na pod pod. sila. Oh, balik na pod sa Napiktahan na uno. pod sila. Oo, Okay. pero kung ato manggong tan-awon, especially sa education because we are tying up with DepEd, monitoring sa ilahang status sa ilang pag-eskwela, Oh. makita gyud nato dito sa data nila nga ning taas gyud ang pagpangiskwela sa bata kaya nga atong Okay, gimonitor good. ana ang Good. ilamang attendance. Attendance nila. Oo, ang ilamang attendance. So bisag inana kahinayon ang bata basta magsige lang og sud sa eskwelahan. Naa man gyud makatunan. Naag, yes, kana siya sir. So kana usa na ka indikasyon nga ang atong programa nga pantawid kanang dako kayong tabang para sa ato ang mga less fortunate o less privileged nga mga kaigsuonan, sir. Okay. So when it comes to health, unsa man po'y indikasyon? Oh, ang sa indikasyon nato kay especially ang atong gimonitor ani ang kanig yung 0 to 5. Oh. Which is crucial gyud na siya nga pangidaron sa bata. So naman na siya immunization monthly na atong gipag-monitor Kumusta man ana. sila, ma'am? Nagsunod sila kanunay Yes, sa... kay di man sila makadawat, sir. Di man sila makadawat sa cash grant kung dili sila mo tuman sa Kay atong giapil man siya sa conditionality. monitoring. Yes. Okay. So education ug health ato nang ginamonitor including naapod tay ang usa nga naka-unique sa atong programa is ang atong gitawag og family development session. Okay. In which ang mga mama dapat pud mo attend monthly sa meeting. Nya ato ang family development session, sir, naagi na siya nagkalain-laing topic. Yes. Like January ang topic sa Cebu City katong bag-o na tong balaod kasambahay o Kasambahay nalipay law. yes nalipay kay atong mga mama kay syempre kung dili sila ilang mga igsuon makapaambit sila kung unsay unod. Oo, together with our partner nga CSO pod, mga CSO na to Civil Society Organization, sila pod ang ato ang katimbang para pod mas mapaklaro og pagpasabot kung unsa ang mga balaod. So kada bulan lain-lain na og topic. Lain-lain og topic. So aside sa mga bata nga ato ang ginamonitor sa school ug ilang health, ang ato pong mga mama ato pong gitudluan og mga balaod para pod sa ila pong mga values. So ingon ana ang ato ang programa. So ang tanan murag holistic ang approach nato ani sir sud sa panimalay nila. Oo. Okay. Ma'am, I heard nga ang inyong opisina nakig-partner sa Rafi Microfinance, no? Alang sa pagpatuman. Ma'am, kumusta man? Nganong napili man ninyo ang Rafi Microfinance as one of your partners? Okay, sir. Ang partnership, sir, giforge sa Sustainable Livelihood Program na siya, sir, with Rafi okay. Microfinance. Okay. So, ang amo manggong tumong, sir, kay mangita miog ka ng mga kaabag pod ba? Motong si ISO, imong gi-mention, Ma'am, Yes. Ma'am Irene, no? Yes. Okay. Oo. So, mangita miog mga mutabang pod sa mua sa pag-implement sa programa. Kay di man kaya sa kuan DSWD tanan. So, usa sa among nakitaan kay kaning Rafi Microfinance dako gid siya nga kanang organization na nga nag-cater aning financing. So mo ni siya nga among napili ang microfinance para mo tabang pod sa among mga beneficiaries, especially sa ilang panginahanglan sa, let's say, financial kanang para kapital nila sa ilahang negosyo. Unya kuan man ni ang approach man gud ani sa Rafi na sila community approach ba, so Yes. magiyahan gyud ang mga membro, mahatagan og mga kaalam unsaon nila pagpadayon nila Pero ma'am, negosyo. kumusta? Unsa man? Kano saan nagsugod ang partnership, ma'am? Actually, last year siya nagsugod Last year lang. siya nagsugod. Oo, actually na-forge ang atong MOA with them July 2013. So kanang mo 1 year ta this Yes, coming this July. coming But so July far, ma'am, pa. kumusta man ang
So far nagpakita ba ni siya og mayong resulta o kuan kanang unsa man? Yes. Siguro sir ang makakuan gyud na sa unsa nay nadangatan sa beneficiary dito na si Ma'am kuan Si Ma'am Tess. Sige. But then kuan sir ang amo lang is kanang naka-forward nami og mga kuan nila, mga beneficiaries kung kisay ganahan nga mo avail sa ilaha. And then actually nanagud tayo natabangan nga mga beneficiaryo Very nga good. nasud gyud nato sila. Sakto sad ma'am kay nasa linya karon si Ma'am Tess, no? Okay. Yes, Ma'am Tess, good morning. Hi, good morning, Tats. Yes, ma'am. Tag sa atong mga tigpaminaw sa atong mahinungdanong pagtuki karong buntaga, no? Yes, ma'am. Unya, ma'am, kuyog sad nato din sa studio si Ma'am Ermina, si Ma'am Irene, o si Ma'am Lovely, no, sa DSWD, ma'am. Kuyog nato karon diri sa studio. Yes, ma'am. Hello? Yes, ma'am. No? Tats. So, mo ni atong mga kuyog, ma'am. Unya, ma'am, akong pangutana, bago lang ginamong gisgutan karon nga aduna tay partnership no with DSWD 7 diha sa pag-implementar nato sa Pantawid Pamilya. Ma'am, kumusta? Unsa man ang kanang kahimtang karon sa atong partnership nila? Kumusta man ang implementation sa program? Okay. Now, ang partnership, actually, Tats, nagsugod katong, no? Naalagi ba? July. Nagsugod ni siya katong June. June last year. Yes. Okay. And then, well, both of us, no, ang DSWD ug ang RAFI, recognizes that ini no, pag-effective nga programs, Mhm. serbisyo, it's about to mga Time pa ma'am, atong ipa-check una ma'am ha sa ato ang technical department ang okay, so padayon na to taud-taud mga igsoon ha ato lang sang gi-fix no ang atong kahimanan dinhi. Anyway, so mao to matud pa ni Ma'am Tess June last year na forge no ang partnership sa Rafi Microfinance no. So atong sayran ni Ma'am Tess kung kumusta naman ang dagan unya manginautang no nga kay wa pa man sa no ituig apan atong panihunguton nga kanang maayo ra no ang dagan. Ang nakanindot lang ma'am kay ang Rafi Microfinance na na-establish daan nga system. Yes, oo. So ang DSWD 7 after sa agreement, na-sign ng agreement, nag-provide mo sa mga list sa mga Oo, beneficiaries. Mo na to ilang i-follow up. Yes, sir. Okay. So balik sa linya no si Ma'am Tess. Yes, Ma'am Tess. yes, so Ma'am, Tats, kumusta? Balik ko na ko ma'am ang akong pangunta na. Kumusta naman Yes, ang ato ang programa in partnership with DSWD 7, ma'am? Go ahead, ma'am. Yeah. Okay, Tats, no? So parihas man ta og ang DSWD kita sa RAFI nga that we recognize our need to work together para maka-provide ta og effective nga programs ug services that will help alleviate the poor no sa ilahang kahimtang sa atong mga disadvantaged individuals, families and communities. So since ang DSWD na ani sila yung mga beneficiaries no initially we are tapping the Pantawid Pamilya beneficiaries. Ang DSWD na ani sila yung mga ilaha pong mga programa nga mga social preparations ug mga training workshops no on proper work attitudes kanang para sa ilang selected beneficiaries. So kita mudawat pud ta anang mga beneficiaries nila. Kay kana sila nakaagi man na sila og community driven enterprise development trainings diha sa DSWD. So kita nagtan-aw ta nga ang ato ang role aning partnership is really to provide access no para dugang nga kapital para ma-further improve nila ilahang mga micro enterprises ug at the same time ma-monitor pud nato ang progress nila towards transformation sa ilahang mga kinabuhi. Ma'am, sa pagkakaroon pila naman kananay ang naka-avail nato sa atong programa? Sa pagkakaroon Tats, ang mga beneficiary sa DSWD nakabuot na tag mga around 400 to 600 members. Oh, ubay-ubay na gyud ha. So ubay-ubay pud gyud ang naka-join. Pero kay daghan man lagi ana nila naapas na sila sa kanang early phase sa ilahang miyembro sa Pantawid maunang we hope to be able to continue no as they graduate to becoming more matured kanang individuals sa pagtan-aw sa entrepreneurship as a means to livelihood. We hope nga madugangan pa nato ng mga miyembro
Para Ma'am, nabatay mga nasugatan nga mga challenges no sa pag-implement ni ining mga programa with beneficiary nato sa Pantawid Pamilya? Well, that's no ang pirming challenge namo kaning isa nga wala sila igo nga skills for them to develop kanang kaning their entrepreneurship skills. So mao nang ato jud nang gikuanan nga later on no ang ato ang partnership will have to be kanang mo evolve siya nga matagaan pud nato nga dugang nga kaalam sa pagnegosyo ang atong mga kaning mga prospective customers. Mauna usa sa amo ang mga challenge tingali no for both institutions, DSWD and RAFI, is for us to establish tie-ups pud with private and government institutions for the continuous skills development and maybe product development trainings for them. Ma'am, Para kumusta man? matandam sila. Kumusta man ang response sa mga beneficiaries? Well, positive kaayo ang response stats, no? Kaya nakita nila nga ang DSWD nang sa isa ka phase sa mga panginahanglan nila. Unya kita po diri sa RAFI, ang atong gitan-aw ang panginabuhian pud nila. So dili siya bale ang mahitabuan ni di mo end up ang relationship didto lang sa paghatag sa ilaha og tabang to answer I think for the education and health needs of the family, pero kita nagtan-aw ta sa continuous sustainability pud yun sa pamilya pinaagi sa kanang integrated nga kanang livelihood program. So makaingon po nga ma'am nga dako kayo ni siya potential no. Yes, Wa pa man yes. noon tamo 1 year, wa pa man tamo 1 year apan Wala pa nakita tamo 1 nimo year nga ka. adunay murag positibo nga indikasyon or manifestation nga ma-achieve gyud nato ang tumong og tuyo niini. Yes, tinuod na tat. Okay, ma'am, unsa may impact niini ma'am sa sa kinatibukan sa RAFI Microfinance kining ato ang partnership? Well, ang klaro gyud nga impact tats no is na-increase nato pud ang atong reach Yes. sa mga katawhan. Labi na gyud gani nga diri sa Sambuan nga bag-ura na nato gi-open. In fact, na timing pud gyud na siya nga na when we opened our Sambuan branch, our 18th branch in the south, nga nakatap dayon ta sa DSWD. So in fact, ang atong manager didto nagsulti nga 80% of their clients are really coming from the partnership Wow. that we established with the DSWD. So nakatabang gyud ay kay dako tagmaayo. siya, oo nga, naka-reach out bitaw. Taka to mga areas, kung pag yun nato naadtuan, ang DSWD ang nitabang nato nga paghatag og link, no? Katong sa atong mga gitawag nga mga parent leaders. Sila ang nitabang nato pag-determine ug identify asa man na sila nagpuyo, asa man na sila naka-situate para nadali para nato ang pag-reach out sa ilaha ug nadali ang paghatag og intervention. So napaspas na hinon ang proseso ma'am pag-identify. Tinuod. Okay, very good. Ma'am, sa katapusan, unsa may mga activities ninyo karon gawas sa kining atong partnership, napabaylain nga mga activity o mga kalihukan nga naa sa RAFI Microfinance Yes. niya unsa iyang mga tumog tuyo ma'am. Go ahead ma'am. Yeah, this year is really a preparing is a year no nga akong gitawag na siya nga preparing the groundwork for growth in RAFI. Now naatay gitawag no nga the RAFI Bugsay project. Kung nadunggan na nimo Tats, no, it's basically a project to operationalize RAFI's desire to touch more people and elevate more lives. Mauna siya ang gitawag nato nga RAFI Bugsay project. Bugsay with an I na siya Tats. Yes. Ang tumong gyud ani is to touch more people and elevate more lives through standardization and consistency. Sa ato pa nagtan-aw Tats nga unsaon nato paghugot ato mga proseso para muandam ta sa kausaban, mugna isip lagi nga arkitekto ta sa mugna or kausaban, mao na kinahanglan nato tan-awon ang proseso para daghan patang maserbisyuan. Dili lang sa Cebu kundi sa tibuok Visayas ug Mindanao. Okay. So Ma'am Tess, basi napakailaang mensahe o hinapos nimong mensahe alang sa atong mga kaigsuonan nga naminaw karon. Go ahead, ma'am. Yes. Well, ang RAFI no sa kinatibuk-an nagtan-aw gyud kanang nangita pata og mga pamaagi nga unsaon nato makabot ang kausaban sa mga tao no. So
So mauna nga nagsigita og pangita og pamaagi, nagsigita og innovate, maubitaw na giingon nato sa atong vision sa ato ang bag-ong proyekto. We want to become a unified, globally competitive, service-oriented architects of innovation. So kanang innovation buot pasabot ana nga continuous improvement. Mauna nagsigita og pangita og pamaagi aron mahapsay og mamugna nato ang mga sistema o proseso. So kana siya kanang atong gitawag karon nga bugsay, dili lang kita sa Rafi magbugsay, kung dili tawag na para sa tanan nga magkuyog ta, sama sa giingon nga a ship is never built to anchor lang diha ra sa kilid-kilid, kung dili matest ang atong strength pinaagis pagbugsay kung asa ta nga direksyon nga gusto mo adto. So we want to course our direction towards improvement, towards betterment. That's why kitang tanan kinahanglan na magbugsay tabay. Bugsay tabay. Yes. Ma'am Tess, salamat kayo ma'am sa imuhang pakiguban ka na mo orong buntaga. Okay, thank you ta. Okay ma'am, ayo. So mo to mga igsoon si Ma'am Tess Katipay ang kasamtangang Executive Director sa Rafi Microfinance. Okay, mo break na ta sa pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo nga 80% sa mga Pilipino nga anaa sa poverty line ang nagpuyo sa probinsya o rural areas? Kini matud pa sa International Fund for Agricultural Development kun IFAD. Dugang pang impormasyon sa IFAD, gibana-bana nga labaw sa katluan sa mga Pilipino ang nakibisog sa kawadon. Kini si Pagtuki Roxanne naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag. Ania ang mga pinakaawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Usa ka automated operations system ang giplanuhan karon nga buhaton sa Metropolitan Cebu Water District kun MCWD. Subay sa maong automated operations system, mas paspas na nga mahibaw-an kung adunay problema sa ilang serbisyo sama sa low pressure, liki sa tubo, bisan man ang pagpangawat og metro sa tubig ug tubo. Gibana-banang mukabat sa 500 milyones ang magasto sa proyekto ug pagapunduhan sa Japan International Cooperation Agency kun JICA. Matud pa ni Ernie Delco, Assistant General Manager for Operations sa MCWD, gipausbaw karon sa JICA ang kahibalo sa ilang teknolohiya ug plano nilang himuong model o benchmark sa Asia ang MCWD. Sa pagkakaroon, gisubli pa sa National Economic Development Authority kun NEDA ang suhestyon sa MCWD. Dugang pa ni Delco, kung mapatuman ng automated operation system sa tuig 2015, aduna na SCADA o Supervisory Control and Data Acquisition ang Subo. Sa laing balita, duha ka mga subuanong police women ang giila isip outstanding police women sa gipahigayon nga awarding sa PNP National Headquarters. Usa nila mao si Inspector Arieza Utida, Chief of Pre-Charge Investigation sa CCPO Investigation and Detective Management Branch, diin parihong ginikana niini mga retiradong police officers. Sama sab ni Utida, ang amahan ni SPO1 Ruth Violango sa Cebu City Police Office kay kanhing Chief of Police sa syudad sa Mandaue. Apan kaniadto si Violango na himong first runner-up sa Mutya ng Cebu ni adtong tuig 1995. Napulo ka mga police women ang giila sa PNP dito sa Camp General Rafael Crame sa syudad sa Quezon, diin lakip sa mga gihatag isip pahinungod sa ilang walay puas nga serbisyo ang .45 caliber nga pistola, tropiyo ug 30,000 pesos. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Heidi. Paayong buntag. Daghang salamat Pagtuki Heidi sa maong dugang balita. Okay, ato ning pasupot ning pipila ka mga pahibalong mga igsoon. Ang tanang episodes nato sa Pagtuki available na karon online. Simply log on lang sa www.rafi.org.ph kon rafi.org.ph og inyong mabati ang atong mga podcast. Ang Ramon Abutis Foundation Incorporated, Eduardo Abutis Development Studies Center, mulusad sa ikawalong hugna sa tinuig nga Young Minds Academy kon YMA karong umaabot Sabado, Pebrero 8, no? Sumad karon alas 1:30 sa hapon sa Rafi EADC Building sa Dalan Lopisaina sa Dakbayan sa Subo. Ang YMA usa ka programa sa Rafi EADC ubos sa iyang Leadership and Citizenship Focus Area nga nagtinguha sa paghulma og mga leader
sa umaabot ug mga tinamud sa komunidad nga mo pasiugda sa kausaban sa atong katilingban. Alang sa dugang kasayuran, kabahin sa pag-apply sa YMA, tawag kang Jenny Lee Tan sa 418-7234 local 112 o i-email sa jenny.leia.tan@rafi.org.ph. Mahimo sab nga mo bisita sa www.rafi.org.ph/YMA application/ o sa www.facebook.com/rafi.org.ph. So mo ni siya ang pwede ninyong mapadangatan no sa inyong aplikasyon kung interesado mo nga mo apil sa atong Young Minds Academy. Okay. So ato sang basahon no ang gi-post sa ato ang igsuon diri sa ato ang Facebook account. Niingon ta dinhi no ang pangutana nato. How can we solve poverty in the Philippines? Dinhi ni padangat si Lemonade. Niingon siya nga raising young entrepreneurs, you can inspire entrepreneurship by fostering the emotional skills your child will need, such as comfort with risks, positive attitude towards failure, effective problem solving, and independence. So, gikan to ni Lemonade. Okay? So, gamay na lang yun ang oras maigsoon, no? Balik na sa atong mga bisita din kana. Karon ma'am, mo ni siya ang mga nahitabo nato no sa atong programa sa pagsulbad sa kapobrehon. Now, tingali ang pangutana nato niini unsa pa may mga nakita ninyo karon no nga angay ang buhatonon labi na gyud sa atong pag-implementar sa programa ma'am no. Kay bawo ko nga daghan sad mong mga nasinati nga mga challenges no apan dili imi magpugong nato no ang mga challenges di ini magpugong nato but we have to strive and we look forward no positively nga makabot din natin. Ma'am, kamo sa ahensya sa DSWD7 ug sa atoa sa Pantawid Pamilya unsa may gitan-aw ninyo ma'am nga mga positibo sugod niining mga panahon na onwards? Okay. So ang atoa ni ang sustainable livelihood kay nagsugod pa gyud ni siya no kay naglagi kami may musalo sa mga pantawid nga mo graduate na puhon. So karon ang amoa sa sustainable livelihood nangita mig mga pamaagi pod kung unsaon pod pagpamaayo sa ang implementasyon sa programa. So karon kana nangita sad mi og mga partners sa para motabang sad namo unya mao na nga naghinahinay na taron og kanang top of partners especially sa NGAs nato nga unya mga CSOs ug ubang partners pa hinaot nga daghan pa unta tang makitaan nga mga partners nga willing motabang sa atong mga kaigsuonan. So sirado na inyohang katong phase 1 ninyo ma'am no? Actually sa giingon ni Ma'am Irene ganina sir nga naay extension. Naay extension. Oo, kay gikuan man i-raise man to ang age. So when we say na extension, adunay na pa yung mga posibilidad nga naay bag-ong ma-enroll? Naatay possibly sir nga naagid tay bag-o karon labi na mag-ongoing na ta sa ato ang survey na pod para sa atong National Household Targeting System sa okay. para for so, poverty reduction. Para ni sa mga bag-o. Sa bag-o. Oo. Okay. Now, ma'am, kita ma'am sa Rafi Microfinance unsa man say mga looking forward unsa may mga labi na gyud in partnership din nato with DSWD7 at the same time pagtabang gyud nato sa mga kaigsuonan nga nanginahanglan. Kita ma'am sa Rafi Microfinance unsa sa itong mga dagko karong mga lakang o mga programa nga inyong gitan-aw. Okay. Kagaya nga na sinabi ni Ms. Tess kanina, siguro ang isa sa mga kailangan gawin natin internally sa Rafi Microfinance is improve systems so para makahatag tayo ng mas mabilis at saka mas magandang services dun sa ating mga current na beneficiaries or nanays. And sa amin naman patuloy naman, hindi kami tumitigil in creating outreach talaga. Kaya nga we create partnership na makakatulong sa atin na maka-reach out tayo better dun sa ating mga nanay. So, continue yun na kung nasaan sila, na mapupuntahan natin sila, pupunta tayo doon to offer or give them the services that we have. Tapos in the future,
yun nga, ang nakikita natin is kailangan ma-develop more pa yung kanilang business. So, we're trying to develop partnership for business development din sa DOST, pero sinisimulan pa lang natin yon. Ngayon pa lang tayo nag-create ng communication with them so that we could forge para makagawa tayo ng training program naman para sa business development side. Tapos yung market development din. So, we're tying up with other institutions na makaka-provide ng market sa kanila. So, yun yung mga future na tinitingnan natin para mas mapaganda ba yung kanilang business na hindi lang siya mag-stagnate na nagkaroon ng kapital, nakapagpaano ng anak, nakapagpaaral, tapos na. We're trying to develop din yung expansion mindset sa kanila na mapapaganda pa nila yung buhay nila through yung mga opportunities na ganun. Ma'am, napatay mga plano for this year nga mag-expand sa ato ang mga branches? For now kasi, ang expansion natin, yung mga internal areas lang muna natin. Okay. Oo, kasi yung Samboan... Yung mga existing natin. Existing pa lang. Kasi Okay. Samboan is still new. Tapos, ang hagna natin is still growing. So, ang gusto natin gawin is mag-focus muna tayo in strengthening these branches. Siguro by next year, we'll open another one. Or possibly, maka-expand din tayo sa ibang province. Kasi yun naman talaga yung gusto natin gawin to be the most preferred dito sa So sa ngayon, ma'am, Visayas. ano pang mga provinces na nag-ooperate tayo? So Existing far, natin. ano pa lang tayo, nasa Leyte pa lang Leyte. tayo, pero not full of Leyte. Nasa Okay. Ormoc tayo, Baybay and Bato pa lang. Okay. So the possibility of expanding to Biliran or Tacloban is nandyan, pinag-aaralan na. In terms of Bohol, fully covered na natin yung Bohol, pero we can still open a branch in Carmen. We're still looking doon kasi medyo malayo siya dun sa ibang branches natin. So yun yung possibility. Mga ganon. Sa Siquijor, meron ba tayong... Wala pa. Wala pa. Oo, Wala pang operations doon. future pa lang siya. Future pa lang yan. So far, ang gusto natin is i-maximize yung area na meron tayo ngayon. Like, yung ating Leyte, hindi pa natin na fully Yes. covered yun. So, we're looking at maximizing yung market natin din sa Leyte. Then, we can expand na sa ibang provinces. Pag stable and strong na yung ating mga areas right now. Yes, Ma'am Irene, ma'am, ang imuhang mga basig na kay mga pahibalo o mga mensahe alang sa atong mga tigpaminaw. Labi na gyud ma'am sa inyong mga beneficiaries, no? Basig naminaw sila nato karon. Go ahead, Ma'am Irene. Okay. So, magpahibalo lang ko nga palihog lang sa ato ang tanang mga pantawid nga members, no? Attend ta sa ato ang family development sessions ang atong mga mama. Palihog lang kada bulan na siya nya if naatay mga pangutana nga di matubag sa atong parent leaders, naamantay mga number sa ato ang mga city link, sila'y kontaka diretso, text, or kung wala mo'y number nila, ang ato ang pantawid focal sa atong barangay level gyud na anay mga numbers namo tanan mga city link. So palihog para ato dayong matuki kung unsay mga problema. Ma'am Irene, daghang kaayong salamat ma'am ha sa imong pakiguban namo karong buntaga. Yes, Ma'am Lovelyn, na mga importante ma'am Okay, nga mga kuan. naalang ko'y kuan sa ganahan mo adto sa namagoy DSWD anniversary, then ang amo mga clients nga naay produkto nga nahimo kay mag-display sila sa DSWD starting February 10. So kung ganahan ganahan mangadto, pwede ra sila magadto. Pwede dito. Oo. All right. Okay. So, daghang kayong salamat, Ma'am Lovelyn Grace, ang kasamtang External Relation Officer sa DSWD7 sa Sustainable Livelihood Program. Kang Ma'am Irene Akilit, no, ang kasamtang Cebu City Link Pantawid Pamilya Program. Ug sa ato ang kauban, si Ma'am Ermina, no, ang kasamtangang Deputy Director for Operations sa Rafi Microfinance. Ma'am Ermina, daghang kayong salamat, Ma'am, sa imong pakiguban. Ma'am, basig na kay importante kayong ipahibaw sa mga umaabot na itong mga kalihukan. Yes? If you have. Thank you nga And pala. congratulations sa 10th General Assembly, ha? Oo. Sa- Maraming salamat dun sa mga umattend. Thank you sa participation natin. Hindi naman magiging successful yon kung hindi yung lahat nakiko-operate, lahat nakipag-ano. So, thank you rin sa pag-attend ng mga taga-DSWD. Yes, at ang Nandun mga lahat partners. yung PDO Yay! nila. Oo. Yun nga yung objective is for them to see sino yung Rafi. And thank you dun sa iba pa nating guests na lalong-lalo sa speakers natin na nag-impart ng valuable
nuggets of wisdom how they can develop their businesses pa na maging kagaya sila kasing laki ng mga ating guest speaker. So yun lang, thank you lang for now kasi so far yung natapos na yung main event natin eh. So in the future mag-announce lang tayo if ever meron pa tayong palabas na mga activities. Salamat Ma'am Ermina. Mga igsoon, manghinaot mi nga nining humubo na tong panag-uban, nakapadangat mi no sa mga kasayuran. Labi na gyud sa mga programa nga gipasugdahan sa DSWD 7, sa Pantawid Pamilya, sa Rafi Microfinance, labi na gyud sa pagsulbad nato sa kawadon. Mga higala, wala na kitay panahon sa ngalan sa akong kaubanan sa buhat si Miss Roxanne, si Ma'am Heidi Palapar atong program director, ka Ma'am Dumi Chua atong Chief Operating Officer sa foundation. Ako nagpasalamat kanyong tanan sa panag-uban nato karong buntaga hangtod sa sunod semana sa samang takna adlaw istasyon. Mayong buntag, mga Bisaya. Kahibaw ba mo nga posible mo lambo sa negosyo bisag gamay ra ang kapital? Mao kini ang gipamatud-an sa 2013 Rafi Microfinance Most Outstanding Client nga si Nanay Claudia Salis. Gisugdan niya ang iyang scrap business gamit lang ang 1,000 nga kapital. Nilambo pa kini sa dihang nahimo na siya miyembro sa Rafi Microfinance niadtong tuig 2006. Kini si pagtukiroksan naghatod ni mga gagmayng kaalam.